kong sisihig mata ba? Oo. Try kong sisihig mata ba? Oo. Ang bisa. Yes. Sagad sa kung pag-anhi dinhi, halos kasagarang mga mamahayag, mukamit yun og basihan nga mao ang Biblia. Simple lang pangutanan nako, Mr. Speaker. Ang imo bang gibasa, Biblia o imong notebook? Ha? Ini siya. Ang bisa na ba? Nasa notebook, humiga sa Biblia. Kung tumagalan ko, Tubag lagi na! ako na ko ng kasigikan. Ang ako pangutanan, kung sa imong gibasa, Biblia o notebook? Nasa Biblia, humiga. Kikinasa notebook, humiga sa Biblia. Nasa Biblia, humiga. Kikinasa notebook, humiga sa Biblia. Wag ko na ko ng kasaligikan. Oh, ayaw na to. Ito Ako bag pangutanan na simple. Kuha na ako tubag. Simple lang ako Oh, pangutanan. kuha na. Nasa notebook, humiga sa Biblia. Ama na. Tumagalan ko. Sa tinuod, ang imong gibasa karon, ang imong yukap, notebook o Biblia? Answer the question. Logically. Notebook. Sa pangutanan. Sa Biblia. Kikinasa sa Biblia. Okay, kaya mo Biblia pangutanan. Notebook, kikinasa sa Biblia. Ganina nga usa lang gyud ka persona ang makagagahom nga Dios. Mr. Moderator, wala pa rin yung person. Wala pa rin yung Okay. person. So, naay amahan na ay anak. Ha? Sumala sa babasa, nag-isgot ang Biblia, ang kasulatan o amahan o anak. Okay. Kini amahan ug anak pinakabo. Ha? Amahan o anak, o imo ng panundas Biblia, na usara na siya. Tumagalan ko. Ha? Amahan ug anak pinakabo. Usara na sa matod Di ka malungihak di? usara sa Biblia. Ay isa. Tanong eh. Amahan ug anak pinakabo. Usara na sa Biblia sa mga mabasa. Ka malungihak di tong ligo. Ayaw dagwa. Sa pangutana. Sa pangutana. Wa ko na mong gusto mo. Gipaihap talang ka, nagpasabot lang nga ang ako pangutana di mo kayang tumagon. So simple na pangutana ko. Lain pangutana. Kaya na ko tubagon, pero wala mo dawaton. Lain pangutana. Ingon ka, si Jesus mao ang amahan, kiniingon si Kristo nga ang amahan ani anako. Sakto. Ha? O sumala sa mabasa. Sakto. So nihata ang konklusyon nga ang amahan og si Kristo mao ra siya. O, mo gusto ka sa mabasa. Kinsa may naano mo ron, ang yawa o ang amahan? Ha? Ang amahan nga mga sa Yawi. Naa sa imo. So amahan ko ka. Ha? Ayaw ng Yahweh. Mao ko na si Kristo ang anak. Naunsa man itong video. Sarap ang anak. Anak, naman anak. Sarap ang anak. Ayaw sa Naipit ka na. Naibit man. Last question. Okay. Siya rin yung amahan. Siya rin yung amahan ako. Ariya. Muna ba tayo na Mr. Moderator? Siya ba tayo ni Mala? Mr. Moderator. Papareha po ka itong isa. Ang argumento sa atong higala, Listen. ang argumento sa atong higala, niingon siya na ang amahan na akan Kristo, ang Kristo na as amahan. Therefore, ang amahan og si Kristo, maora lang sila. Karon, ako sa gipangutana, naabanin mo ang amahan o wala? Ingon siya na ang amahan niya. So, amahan ka po. Pero, na-address Jesus Christ, Joshua. Sa Jesus Kristo, pagka. Oh, sige. Hindi. Oo po na ang amahan og anak na unsa ba rin? Templo man talaga. Ako templo. Oh. Ang ilawat na ko. Ang ilawat na ko ang iyang pangutana. Ang iyang sa pangutana. Pero, kita may ang templo. Kuya nan man ta sa Ibrang Espiritu Santo. Yan naman, ako kisa mo na. Ang amahan niya mo sa Yahweh. Mr. Sultan. Oh. Okay, last question. Kining giingon ni Kristo nga mangayo ako sa amahan. Kinsa iyang pangayuan? Kada siya, ang iyang ipangayuan ang iyang amahan. Amahan. Nangayo ba sa kay naa o kay wa? Nangayo siya kay Nawa, pero siya rin ang ipangayuan. Nangayo kay wa? Unsang sita sa Biblia? Kapitulong versikulo nga nangayo sa bisag wa. Sitas. Ayaw kay wala. Simple na Nangayo ka din kay wala. Ikaw may sa imong pangutana. Nangayo kay sa kilala. Papaminaw sa. Ayaw kasi mo ang wala. Question. Ako i-simplify ako. Ayaw ka na. Ingon. Okay, minute of time. Please, minute of time. Listen. Both side, listen. Mr. Questioner, please repeat and simplify your question. Ari man God, nito ba nga atong higala ingon siya nga uyon siya nga si Kristo nangayo sa amahan. Kay ingon makangasara po ng amahan. So apo di pasabot kining amahan ni gisutan nga iyang pangayuan. Wala ni.
Wala ni naana siya. Siya na. Very good, very good. Makagagawang man siya. Makagagawang man siya. Kinaaman, asa po Uli, dito yung makagagawang na siya. Asa lagi, wala ka naman tayo Oh, kung siya. kasundan na kasi pangutana. Ako simple lang. Oh. Kining iyan Simple, kayo. itubag ka kasi simple na magtubag. Pero di ka makatubag kasi dahil pangutana. Ikaw mo na matubag. Oh, lagi. Oh, ay kung sisihig mata ba? Oh.